Gipasidunggan ang dakbayan sa Sugbo nga second most pet-friendly city sa Asia kung numero 1 sa tibuok Pilipinas base sa digital travel platform nga Agoda. Lakip sad sa top 10 ang syudad sa Manila nga nakaangkon sa ikanapulo nga pwesto. Ang maong pasidungog sa most pet-friendly cities in Asia gibase sa kidaghanon sa mga establishmento nga nagtugot sa mga bisita nga makadala sa ilang mga pet. Nipadayag og garbo si Mayor Raymond Alvin Garcia human sa maong pasidungog. I'm so happy. Kibabi ka nga usas mga advokasya kaning pets, no? And you've seen that in my office nga even stray dogs are very much welcomed. And we will continue that. Sigun sab sa mayor, nga dako ang iyang pasalamat sa mga establishmento nga anda magpasulod og mga pets. And I also thank the establishments like the malls, the commercial establishments that allow already pets to be part of to enter their establishments. No? It just shows also that they are cooperating with the local government unit when it comes to becoming a pet-friendly city. Samtang, ang DVMF head nga si Dr. Alice Utlang mipadayag nga hingpit ang ilang pagpatuman sa Catch Neuter Vaccine Return Program kon CNVR. Butang nga alang kaniya nakatampo sa pagka-pet-friendly sa dakbayan. Ang among goal nga mahimo ang Cebu City as animal-friendly. Animal ha, kay na may lain ka ng mga manok, pero dili pasabot nga friendly mo ang mga manok na binapang sabong, sa karsada ni mo ilangsad, sayop na. Oh. But everybody, like you, me, kita tanan, okayhan kayo nga naay mga hayo nga atong giatiman. Pero wa nga pasabot nga, mula pa sa balaod. No? So, mo na atong goal. No? The next na to goal nga, ang people in Cebu City will learn to accept that we coexist with iro ug ring. Gawas sa Cebu City ug Manila, lakip sa top 10 ang Pattaya City sa Thailand, New Delhi sa India, Tainan ug Taichung City sa Taiwan, Hanoi City, Nha Trang, Ho Chi Minh ug Danang City sa Vietnam, kung diin ang Danang maoy nagsakmit sa titulong most pet-friendly city in Asia. May komento sab si Utlang sa iyang personal nga pangagpas kabahin sa gikatahong posibleng binuhing iro ang hinungdan sa pagkaputol sa ulo sa usa ka lola nga napalgang patay sa Dumanhog niadtong Sabado. No, unless putol na iyang gidala somewhere, no, kana bang intact pa di gyud siya manghilabot. Oh. Kanya murag impossible na kay ang dog dili man hiliktan. Wala man free man siya nga makagawas. So dog pareha sa tao pwede siya mag self-supporting. So mangita siya ug asat siya makakuha og pagkaon but never nga iyang unayon iyang ama. So wala pa tay record. Wala tay record ana. Diri sa Pilipinas nga wa pa ko kadungog ana. Kung ang taga sa imong panahon kayo an expert sa behavior sa mga hayop especially sa ero. Dili ko mo to. So do you disagree ka sa Yes. initial findings? Yes, nga ang iro mo ay nakaingon. Yeah. Kini si Ray Martin Rio, USJRCom intern alang sa MyTV Cebu.